sa ato nga pamalandong sa balaan nga pulong sa Ginoo. Karon nga gayon, nagapahinomdom kanato ang pulong sa Dios nga siya no, ang iya nga paghigugma kanato unsa pod ang dapat natong himuon para sa kahimayaan usab sa ato ang buhi nga Dios. This time magadto kita sa pagpaminaw sa mensahe sa pulong sa Ginoo. This morning gusto nako nga magahisgot kita about sa pagiging fully in love. Mangutana ko kanimo higala, igsuon sa pagtuo, mga followers, are you fully in love? Of course, ang wala lang mibati niini kadtong ginatawag nila og way kasing-kasing. Basta tanan tawo nga naay kasing-kasing, makabati gid siya, fully in love siya. But the question is, are you fully in love? Now, Christians, have you experienced being in love sa someone or to anybody? Or what about being not love? Kanang wala nimo na feel nga gigugma ka. Unsa ang imong masulti mahitungod ni ana? What if someone you love is in love with others? Lahi po na siya nga sitwasyon. Now, whatever nga mga eksperyensya karon ana ay kita higala igsuon, I know nga ang pulong sa Ginoo magkapakigistorya kanato karon. This time gusto nako dalon kamo sa pagpabalandong diya sa 1 John chapter 2 verses 15 down to verse 17, no? Gipakamaayo nako nga sa atong lingwahe lamang, no? So ang atong mga katagalugan nga mga listeners di sa nato ma-serve as of now unless nga naay mo explain kanila, mo relay sa message. Anyway, ato kining gihimo sa Visayan version to serve sa pipila ka mga makasabot niini. If you have your Bible, you can open it with us in 1 John chapter 2 verse 15 down to verse 17. Basahon ko kini dinhi nya muuban kamo diha sa inyong himutangan. Ang pulong sa Dios nagingon, dili ninyo higugmaon ang kalibutan bisan ang mga butang nga anaa sa kalibutan. Kung ang uban mahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala kaniya. Kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang mga kailibgon sa unod, ug ang mga kailibgon sa mga mata, ug ang pangandoy sa kinabuhi, dili iya sa amahan, kundili iya sa kalibutan. Ug ang kalibutan nagaagi, ug ang mga kailibgon niini apan ang nagabuhat sa kabubuton sa Dios nagapadayon sa walay katapusan. Now gitituluhan nato kini atong pagpamalandong karon higala igsuon, be full in love to God than the world. Okay? Be full in love to God than the world. Ang ato nga bugos o tibuok nga paghigugma, dapat ato kining ihalad, i-offer ngadto sa Dios lamang o dili niining kalibutana. Instead of loving the world, we need to give our full love ngadto sa atong Ginoo. The question is, why be full in love to God rather than the world? Ngano man nga kinahanglan mas ma-in love kita sa Ginoo kaysa kalibutan. Adunay mga rason nga atong makit-an, makaplagan as we continue on sa pag-study. Ingon sa verse 15, dili ninyo higugmaon ang kalibutan bisan ang mga butang nga anaa sa kalibutan. Kung ang kalibutan o kung ang uban mahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala kaniya. Mao kana siya to makita dinhi. Adunay word nga atong ma-consider is what the word is not, or what the world is not. Kaning world din yung gisgutan sa passage nga atong gibasa. Unsa may dili bot ipasabot nga usahay ma-misinterpret. No? Unsa man ning world dinhi? Unsa may bot pasabot? Unsa pod ang dili bot ipasabot niini? Ang una dinhi, the physical world. It's not the physical world, or it's not the earth. Kani atong gipuy-an sumala pa sa Genesis 1:1 nagaingon, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang
yuta. Dili ni mao nga kalibutan higala, no? Kaning langit ug ang yuta dinhi. It's not the physical world nga giingon pa dili ninyo higugmaon. Okay? Now, ingon sa Genesis chapter 1 verse 31 nagiingon, og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat og tan-awa kini maayo kaayo og dihay kahaponon og dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. So makita nato dinhi gala nga ang tanang butang nga iyang gibuhat na sumala pa sa iyang pulong mismo tan-awa kini maayo kaayo. No? It's not the physical world nga gisugutan nga dili nato higugmaon. Okay? So to make it clear, ikaduha, dili pud ni mao ang ginatawag nga human world or mankind. Humankind, no? Dili kini mao nga world ang gisgutan nga dili higugmaon. Kay kung imong tan-awon ang Bible sa Juan 3:16 or John 3:16, atong mabasa mao kini sa English version, sa King James version nagingon, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life." Dili di mao ang world. Ang world dinhi nagisgot sa human race, sa katawuhan. No? So mao kana siya ang buot ipasabot unsa daining kalibutan dinhi nga dili mao ang gi-refer nga kalibutan, dili ang physical world, dili ang human race nga world. Okay? So mao kana siya. Now, kung dili kadto mao, what the world is nga gina-refer dinhi, unsa man daining world dinhi? It refers to the world of sin. Okay? This refers to the world of sin. According sa sa Ephesians chapter 2 verses 1 down to verse 2. Mabasa na to mao kini. O gihatagan kamo og kinabuhi sa mga patay kamo tungod sa mga paglapas o mga salak. In verse 2, nga kanhi mao ang inyong panagawi uyon sa kahimtang ni ining kalibutana, uyon sa prinsipe nga sa kagamhanan sa hangin, sa espiritu o nga karon nagabuhat diha sa mga anak sa pagkadili masinulundon. Okay? So mao kini siya ang world nga dili nato higugmaon, kaning sala kay kalibutan sa sala, dili nato higugmaon, the world of sin. Ikaduha, what the world sin is? It is the domain or the dominion of Satan. Sumala pa sa 1 John chapter 5 verse 19. Atong makita igala, mao kini siya atong mabasa. Kung naa ka may mga Bible sa 1 John chapter 5 verse 19, nagaingon dinhi, nasayod kita nga iya kita sa Dios og na naulipon sa yawa ang tibuok kalibutan. Oh, grabe. Makita nato igala dinhi ang worst kaayo nga statement sa pulong sa Ginoo. Na yung panasayod kita nga iya kita sa Dios, referring to His children. Og iyon siya dinhi, og nga naulipon sa yawa ang tibuok kalibutan. The whole world is under the domain of Satan. Ambot pasabot igala ang sistema, ang mga kinaiyahan sa kalibutan is naging under sa influence sa kalaban, no? Mauna siya ang world nga giingon sa Bible nga do not love the world of sin, the domain of Satan, the system nga nag-operate sa atong kapanahonan karon. Number 3, what the world is? A morally evil system or system under the influence of Satan, opposed to God and Christ's kingdom. Ambot pasabot higala, ang ato nga morality as of now, lahi na kaayo sa gisulti sa Bible. Lahi ang morality sa una, lahi ang morality karon. Kung moingon ta nga ang moralidad karon, makita na to, grabe na gid ang sistema, no? Morally evil system of this world. Lahi na. Ang dili sa una, okay na kay karon. Ang makapangdiri ka sa una, karon lahi na, akseptado na. No? Mo kana siya ang ngilad kayo nga nagakausab gyud ang kangilad sa kalibutan, nagakagrabe.
a morally evil system under the influence of Satan, opposed to God and Christ kingdom. Ang sistema sa kalibutan karon nga naga-opos, nagababag og nagabara og nagalumpag sa gingharian sa Ginoo. Another question na pakita, why be fall in love to God than the world? Ngano kinahanglan higugmao nato ang Dios labaw kay sa kalibutan? Because things in the world under the influence of Satan. That's the first reason. Ngano dili nato ihurot ang atong paghigugma niining kalibutan sa sistema, sa kadautan o sa lifestyle niining kalibutan. Ngano dili nato ibuhos diha atong paghigugma is because ang tanang butang niining kalibutan is under sa influensya ni Satan. That's the first reason atong timan-an higala. It's referring to the lust of the flesh. Ang pagpangibog sa unod, no? The lust of the flesh. This is what we call unbridled desires of the flesh. Kana bitawng di mapugnan nga mga pangibog sa unod. Kana bitaw mulugnot jud nga pagbati. Kanang desire bitaw nga naa sa kasing-kasing sa tao nga bisan kabalo siya nga mali, bisan kabalo siya nga dautan na siya, pero di niya mapugnan kay nganuman naging controlled siya niini. Okay? So mao kana siya to makita igala. Ikaduha, this is also mga butang nga gusto sa Dios nga mawala gikan kanato igala. Mga unbridled desires of the flesh which we must control. Kinahanglan kontrolon gyud. Na mga passages akong gihatag kanimo higala. Maka-take note ka kung naka-screen karon dinha, no? We must control it. Kinahanglan itim pugnan kana nga mga butang. Next is the lust of the eyes, no? Referring to the lust of the eyes, which means unlawful longing for things we see. Kana bitaw usahay na makitaan kaning maguntong mata higala. Pag naatay makitaan na gusto nato ang kunon, no? Bisan usahay lisod abuton, mao na usahay mutulak sa ato magkinabuhi ta nga dili tama. Kay ngano man tungod sa atong longing, tungod sa atong handom, ato mo kana kapit sa patalim sometimes. That's the lust of the eyes. Dili tanan makita nato igala maayo. Dili tanan nato makita makatabang ka nato. Naay mga butang nga makita nato nga okay kay sa atong pananaw pero dili makatabang sa ato ang personal nga kinabuhi nga kinahanglan usab kini of course i-control. Sumala pa siya sa daghan mga passages nga dili na nato iscan, no, as of now. Tungod kay dili kita aron di ta maran out of time, no, sa ato nga pamalandong. Ikatulo din yang gi-mention sa John is the pride of life, no? Kaning garbo, pagpagarbo sa kinabuhi. Boasting, wealth, accomplishments, no? Kanang pagpanghambog sa mga naa sa atoa. No? Siguro naka-acquire kita og daghang kay mga bahandi ning kalibutana or accomplishments, no? Tanang kurso na eskwelahan na human. No? Kuyaw na kaayo, taas noo na kaayo, no? Boasting, pride of life. Now, higala, ang tinuod nga kaalam sa Ginoo is muhatod sa tao sa pagkamapainomsanon ang true knowledge, true wisdom of God. Mao kana siya atong timan-an. O kinahanglan kining garbo kinahanglan usab nga i-control sa atong kinabuhi. We must control it. O of course, dili kita makakontrol niini because only God has the power to control ito. Kristohanon. Hinumdumon nato that immorality, materialism, and accomplishments, these are the things mostly nga naging ginaboast sa kalibutan as of now, no? O bisan mali pero gina-idolize, ginasunod sa kadaghanan. O gato ka na makita igala everywhere. O ma-observe na to nga kini rampat nga nagakitabo sa atong kapanihunan. Why be fall in love to God than the world? Ngano kaya? Ngano man? Because to love God and the world
is impossible. Okay? So ang paghigugma, moingon ta nga, nahigugma man jud ko sa Ginoo, gyud na fully in love man ko sa Ginoo. Pero na in love po ko sa world, sa system. Gusto ko mag-enjoy sa sistema, sa kalibutan. Gusto po na ako i-enjoy unsay dapat nag-i-enjoy sa mga tao. No, we cannot say that. Oh, if we truly love God, then dapat po mo diminish po ang atong gugma diining kalibutan. Because to love God and the world is impossible. Okay? To love God and the world is impossible. Dili pwedeng magdungan ang atong paghigugma. Ingon pa sa Matthew chapter 6 verse 24, familiar ka ini, a very familiar verse. No man serve two masters. No man can serve two masters. Dili pwede, impossible nga ang usa ka tawo moalagad siya duha ka master. Ina mo pili gid siya kung asa iyang alagaron. So dili pwede nga na in love ang usa ka tawo sa Dios at the same time na in love pud siya sa kalibutan. Dili na pwede. Kinahanglan na agi siya isang pilion. Mo ni ingon sa verse 24, walay bisan kinsa nga arang makaalagad sa duha ka agalon. Kay magadumot siya sa usa o mahigugma sa usa. Kung magadapig bahinoon siya sa usa o magatamay sa usa, dili ka mo makahimo sa pag-alagad sa Dios o sa mga bahandi. Ha? We cannot serve God and at the same time, we can serve mammon. Dili pwede nga dungan. Parihog gugma, pariho og commitment and loyalty nga atong ihala. Dili pwede. Isa lang yun. Loving the world makes you an enemy of God. So mala pa sa Bible, loving the world makes you an enemy of God. Ang paghigugma sa kalibutan, naghimo ka natong kaaway sa Diyos. Ingon pa siya dinhi sa verse 4, mga maluibon, wala ba kamo masayod nga ang pagpakigigala sa kalibutan maoy pagpakig-away sa Dios? Kay kadtong buot makigigala sa kalibutan nakig-away sa Dios. So maklaro kay makita higala ang pulong sa Dios, nagasulti siya may tugod niini. Loving the world makes you an enemy of God. And this is a serious matter. The world is passing away. Mao kini ang rason nga nganong higugmaon nato ang Dios instead of loving the world. Because the world is passing away. Nagalabay kiya, nagakawala siya. The world and everything in it. Tanan nga mga butang nga naa niini, dili siya dapat didto nato i-devote ang atong pagigugma. Kay nga naman ang kalibutan o ang mga butang niining kalibutan na mawala raman siya, temporaryo raman. Mo niingon siya sa 2 Peter chapter 3 verse 10, ingon siya, apan ang adlaw sa Ginoo moabot ingon sa usa ka kawatan nga unya ang mga langit moagi sa dako gayod nga dinaguok ug ang mga butang sa kalangitan mga tunaw sa hilabihang kainit sa siga ug pagasunogon ang yuta ug ang mga butang buhat nga naa niini. So ato makita igala nga kaning kalibutan na makita ra sa atong mata karon mawala kini, mawagtang kini, maabo kini. Ug sumala pa sa description, walay mahibilin bisang gamay. Busa ang ato nga ultimate nga gugma dito ra gid nato ihalad sa Ginoo, because the world and everything in it will pass away. Ikaduha, we too are passing away. Kita mismo mupas lang kita dining kalibutan na. Walay usa ka nato mugamot ining kalibutan na. Muabot ang panahon nga mubiya kita ning kalibutan na. Walay mabilin ka nato, no? Ingon sa verse 24, kay ang tanan nga unod sama sa balili ug ang tanan nga himaya anak niini sama sa bulak sa balili. Malaya ang balili ug mga tagak ang iyang bulak. Pariho ra ta sa bulak nga nindot kay karon pagkaugma malawas na siya. Ingon anak pud tawo. Sa pag-anak pa cute kaayo, pagdalaga na og litaw ning samot og kaambungan og kagwapa, pero moabot ang panahon nga mukuyos sa gihapon lang panit og yung pa sa ubang term mga yuyot na, no? O hantod nga mubalik na siya sa minteryo, no? There's is the kingdom of heaven, no? Para sa mga tao nga naghigugma sa Ginoo. Kung kita nagalabay man ining kalibutan na atong timan-an nga ang Ginoo
nagasulti ka nato nga katong naghigugma sa Ginoo na ay giandam niya nga gingharian sa langit. Ingon sa Matthew chapter 7 verse 21. Ingon siya, dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Na ay ginatawag nga kingdom of heaven being prepared for us, for His people. Even their death will be a blessing. Na? Para sa mga Kristohanon, anak sa Ginoo, isa ng ilang kamatayon, himong usa ka blessing para sa mga iyang kanakan. Kaya ano man, sama sa giingon ni Apostle Pablo, yun siya, for to me, to live is Christ, and to die is gain. Bot pasabot, alang sa Kristohanon, ang kamatayon is ginansya para sa Kristohanon. No? So, mao kana siya ang nakalahi kung atong kinabuhi anaa diha sa kamot sa Ginoo. Og ato makita dinhi nga ingon pa sa Revelation chapter 14 verse 13, ingon siya, ug nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga nagingon, isulat mo, mga bulahan ang mga nangamatay nga sukad karon, mga matay diha sa Ginoo. Oo, nagaingon ang Espiritu, aron managpahulay sila gikan sa ilang mga buhat, kay ang ilang mga buhat naganunot uban kanila. Ang tanan natong gihimo for God's glory mo uban kanato hangtod sa katapusan, no? Hangtod sa ikaduhang kinabuhi. The question is, why be fall in love to God than the world? It's because ang tanang butang ni ang kalibutan higala is just passing. It will not profit us. Dili siya, wa tay ginansya kung atong higugmaon ang kalibutan. Wala gid tay mapupho after. Wa tay madala human sa atong kamatayon. Hinaot pa higala nga ang pulong sa Dios nga kapahinomdom kanato, ingon siya dinhi sa verse 26 Matthew 16, kay unsa ang kapuslanan sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibuok kalibutan og mapildi kaniya ang iyang kalag. Kung unsa ba ang ikahatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag. Subot ingnon ni gala, ang atong soul is very precious in the sight of God. Bililhon kaayo ang atong kalag, no? O gusto sa Dios nga kining kalaga maka-enjoy sa iyahang tinuod nga panalangin. Busa atong higugmaon ug ihatag ang atong devotion only diha sa Ginoo. The challenge is fall in love to God than the world. Pangutanan ako kanimo higala, asa ba ang imuhang gugma nimo gihatag karon? Base ang imong gugma naa sa imong trabaho, more than loving your God. Base ang imong gugma naa sa imuhang gipanguyaban rather than God, di nakamalipay pag wala siya. Or base ba kaya kung ang imong gugma naa sa imuhang bahandi, treasure. So, magsilos ang atong Ginoo ana. Base ang imong gugma naa na niining kalibutanan sa kahilayan, no? Mag-enjoy kay ka sa kalibutan pero lonely kay ka para sa Pangginoo na. Pag naa sa simbahan, murag kag way kalipay, murag ang imong naong murag gibitayan og bugat kayo nga palasanon. Pero kung naa ka sa imong mga barkada sa paglagoy-lagoy lang, pagsuroy-suroy, enjoy kay ka. Christians, friends, search your heart. Honestly, natanawa, kung kinsa man gyud ang tinuod nimong gigugma, asa nimo gihatag ang imong loyalty, ang imong commitment? Is it in God or in the world? Hinaot pa nga ang Dios nga panalangin sa iyahang mga pulong karon, niining higayon ato nga hatagan og pagpasalamat ang Ginoo sa iyang pulong atong nabati karon. Magaampo kita, Amahan o Dios nga langitnon, nagapasalamat kami sa pulong nimo nga imong gihatag kanamo karon nga kabuntagon. Dalaygon ka o Dios, ug ikaw mga-bless ni atong mga pulong, mag-remind kanamo once again, ma-check kami Ginoo kung asa gyud ang among gugma na mo gihalad. Amahan,
Tabangi kami sa among pagkinabuhi padayon diha kanimo. For this we pray in Jesus' name. Amen.